Mayong hapon guys, welcome to my channel, welcome to Talong. November Ito ka? Hatag ni sir kung Sige. asa na sa padungong. Diri na ka niya. Ako lang may mukha na rin. Kani may jangkit pa ko ang Xerox. Oh. Yatas Sige. lang panilo. Sige, ako lang niya mo update rami. Kasi ina kung sa inigma okay na. Sa imong aktusyon. Sunod, unsa man na? Ikaw na mo ato sa silong. Ako na yung mukuhan o unsay concert. Unsay. Niya ako po yung muna nga daw. Dahala. Mo update ra ko. Pero, idali jud tawo na. Kan mo ato ka mo sa masin. Kung sangani. Mukha ka. Kung basig. Ya, salamat ka, Jo. Sige. Tignan mo surgery ha, nanano. Oh. Ari sa ko. Sige, salamat.